Grabe, ugawan sa kong isdaan. Uy, hindi na ako natarok at timan ba. Oh, daggan ako yung mga sanggot. Oh, napagin mo nga. Dahon sa tambit o mga bunga. Sana naman eh. Luya na kayo kong mga isda oh. Basta na mga wanga. Karon, luan ako ni. Kaya wala mo kitrabaho karon. Sana all. Hala, na si Jibjibay. Hala, nangawat na isda ba? Wapo ka ng isda oy. Wow. Ayusan ni uy. Try ko maninga ka ng muli ba. Wapo kayo. Patula ka nagbigas nangawat na. Uy, nakasama ka dila. Uy, nga naman di ay. Uy, nangawat ka dili no. Takar man ka. Ang guning isdaan very good. Ay, ano dili isdaan dili ada ay. Oh, langan isang dining isdaan. Amo aman kay amo maning balay oh. Nya, magusam pa ka diri ah. Ay, imo din baladyo ang biko nangawat ka. Ay mao di adto ka diri kay abi ni nangawat ko. Amo guning diri good. Ako mga pinalit ng mga isda diri. Ay, sige Jib, muli sa ko ha. Saan itong bataan? Yun pagkawatan ng amua, may balay din niya. Uwa, isang isda, oy. Wow! Ang kalabli. Balon muli. Ay, nakoy idea balikan si ka Jib. Jib, kambita. Oh, saan po na may kamyo sa kuha? Ano Jib, snakehead. Ha? Snakehead? Mahal, di kaya na ba? Rare kaya na ba? Ay, no, kambita sa flower horse. Sige daw, pakita sa kuha na, para magkambyo ta. Unya na kambyo sa tadaan. Kunya na, patanawas ako kay para magkambyo ta. Kaya balik no, kay mo ambak. Sige, bantay bitaw ka. Kambyo ta. Sige, daraw. Bantay ka niya, snakehead niya. Snakehead lagi na. Ay, snakehead lagi, bantay ka ha. Ato sa kujib. Bi, bantay ka niya. Tanawon na to, Bi. Hala! Bao man eh! Away, klaro, bata! Oy! Naisahan, dyan ko ba eh? Snakehead! Oh, mura laging ulog bitin, pero di mo rin baong! Halagutang, klient, oy! Ah!